Uluhan sa ato mga balita, Cebu City Vice Mayor Tomas Osmeña kusganong ni supak sa pag-hire og 110 ka job order worker alang sa Cebu City Ambulance Service. Samtang good news alang sa mga lolo o mga lola sa dakbayan sa Sugbo Qualified Senior Citizen. June 19 ang pag-release sa cash assistance alang sa qualified ng mga senior citizens sa Cebu City. Samtang PDRRMO ni rekomendar sa cash alang una sa cash lang unang ipadala nga tabang alang sa mga naigo sa linog dito sa General Santos City. Ang kapulisan sa syudad sa Sugbo niauhag sa mga Sugboanon nga magbantay sa lain-lain nga modo sa mga kriminal, labi na katong mangilad sa mga tindahan, mga establishments, o kanugali makamatikod nga adunay mga daotag lihok ang mga biktimahon. Giauhag nga itawag dayon sa pinakaduol nga police station. Ordinansahon alang sa safety o kaluwasan sa paabangan ng mga balay sa Dakbayan sa Mandawi ipaubos sa public hearing. Samtang nisaka pa ang ginaganon sa mga nakalas o mga casualties sa linog dito sa Mindanao. Mga katong mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radioman Aida de la Cruz Tampos, mahatod sa mga balita news updates. Ano karon nga Miyerkules, magkasama Hunyo 10 at 2026. Kumusta inyong kahaponon karon? Ang mga naminaw nato diha sa Mindanao area nga lanog pa kayo ang DYHP. Kumusta mo diha? Amping mo kanunay o pinaka-importante ampo. Pagpakaligo rin daw nato mga brothers and sisters diha sa Mindanao. Labi na nga karon naghapon ang kabalaka. Labi na sa padayon nga sa natin ng mga aftershocks. Gumikan sa 7.8 magnitude nga linog. Naminaw karon silang mga Radio 612 ngayong hapon ug sa ato ang digital platform DYHP Cebu Facebook page, YouTube channel DYHP app. Asa man kamo nahimutang mga kasama naglanog-lanog kanunay ang DYHP. Standby sa atong DYHP Answer to Win promo ha karong taon-taon ang atong swerteng mananaog mag-angkon og 200 pesos GCash. Labi na akong naka-follow o naka-like sa DYHP Cebu Facebook page o Attorney Rofil Fernandez Banyo ka Facebook page mga kasama. O karon sa detalye na sa ato mga balita. Ariyo na ta sa pinaka-latest gikan sa kauluhan mga kasama. Gibasura sa Korte Suprema o Supreme Court ang petisyon nga giduso sa usa ka high school teacher kalabot sa nahitabong kagubot sa Senado. Sa gihimong sesyon sa Supreme Court and Bank karong adlaw, gibasura ang petisyon sa high school teacher nga si Barry Tayam tungod kay wa kini matud pa legal standing aron iduso kini. Matud sa esi nga napakya si Tayam nga pamatud-an nga nakasinati og posibleng makasinati og direktang danyos o tungod sa aksyon nga iya nga gikwestiyon. Samtang sa dugang pa nga balita mga kasama si Cebu City Mayor Tomas Osmeña or Vice Mayor Tomas Osmeña kusgano ni supak sa pag-hire sa 110 ka mga job worker alang sa Cebu City Ambulance Service. Kasama mo sa balita Radioman Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report.
Kining maong balita hatoy nato sa EXL Makabuhay Plus Coffee Mix 17 in 1. Kus ganong gisupak ni Cebu City Vice Mayor Tomas Osmeña pag-hire og sito Jess ka job order worker alang sa Cebu City Ambulance Service. Alang kang Osmeña, ang ambulansya sa kabaranggayan mahimong makatubag panahon sa emerhensya ug wa na kinahanglan ang dugang personnel sa city government. Ang Vice Mayor na question sa resolusyon nga gilusod ni Konsehal Dave Tumula katon sa nakabay nga sesyon sa City Council nga alang sa maong katayuan. Why are we hiring additional personnel and spending 14 million pesos for this purpose for ambulance? So I object to this and let them utilize the responders who are being paid by the city government in the different barangays. There are approximately 10 responders per barangay getting an additional compensation from the city government of 5,000 pesos a month. Si Vice Mayor Tomas Osmeña, gipasabot hinon ni tumulak kadto sa Vice Mayor ang kamahinungdanon sa Cebu City Ambulance Service. The Cebu City Ambulance Service is created to respond to all medical emergency needs of the Cebuanos. This is part of the disaster preparedness mitigation, and this is very vital component of our disaster preparedness mitigation and response. I'd just like to ask and beg to our Vice Mayor, please, we need the emergency medical responders. Si Konsehal Dave Tumulak, apan wa makumenser sa konsehal si Osmeña, hinungdan nga kini ni resulta sa botasyon o mayoriya sa mga konsehal ani pabor sa proposal ni Tumulak, hinungdan nga kini na aprubahan. Mga kasama, samtang naminaw mo og DYHP RMN Cebu pangapi o gamit sa EXL Coffee Mix 17 in 1. Kini ang perfect coffee for you. Usa ka active nga sagol niini mao ang rose hip nga dunay pain relieving properties ug anti-aging properties. Mutabang sab aron alibyuhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtuon sab nga napakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man, i-improve sab niini ang imong heart health. Gawa sa rose hip, duna sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, kanela ug bayabas. Dili basta-basta nga kape, di ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17 in 1. Vegan o gluten-free maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar o ma-order sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee ug Lazada. Kini ang inyong radyo man, Eli Bolanos, DYHP, Tatak, RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:22 sa kahaponon samtang mga kasama ang katong petisyon sa usa ka high school teacher nga si John Barry Tayam ngadto sa Supreme Court aron ideklarar nga balido ang quorums nga adunay 12 ka senador sa miaging sesyon sa Senado. Gibasura kini sa Supreme Court. Tungod ini wa gidayon sa Supreme Court ang pagdungog sa petisyon o gibasura kini base sa kakulang sa legal nga basihan alang sa petitioner nga masangat o maduso ang kaso ngadto sa labawng hukmanan. At oras alas 5:23 sa kahaponon. At oras alas 5:23 sa kahaponon. Ang PDRMO na rekomendar nga cash lang una ang ipadala nga tabang alang sa mga naigo sa linog sa General Santos City. Kasama mo sa Balita Radyoman RV Veloso. DYHP, Tatak, RMN, Report. Subay sa nagpadayong aftershocks sa Ground Zero ug sa uban pang mga lokalidad sa Mindanao nga apektado sa magnitude 7.8 nga linog nga miigo ni adtong Lunes. Girekomendar ni Dennis Pastor, pangu sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kon PDRMO, nga sa pagkakaron mas maayo nga cash donations ang ihatag ug ipadala ngadto sa mga biktima nga magamit nila sa pagpalit og mga pagkaon ug ubang panginhanglanon. Kini gumikan sa mga donation drives ug mga grupo nga gustong mohatod og hinabang sa apektadong lugar. Matod ni Pastor, susama sa nasidati sa linog sa Subo sa miaging tuig, dili paluwas nga mobiyahe sa lugar nga sunod-sunod pa ang aftershocks nga natala. In terms of the safety for those na mo travel along dito, you do not recommend, yeah. So, what are you going to do? May I ask what are they going to do? Donation. Donation?
good sa atuan. Because the supply chains were nag-cut. Apa may pagkaon? They just need funds to procure. Cash assistance, cash assistance is the best. That is the right now. But changing manggugay situation, it's all very volatile. Whatever the aftershocks is too strong. Si Dennis Pastor ang pangu sa Provincial Disasters Reduction and Management Office kun PDRMO. Gipasalig hinuon niya nga andam nga mo-augment ang PDRMO sa mga personal ni ini o galing magkinahanglan og dugang tao sa Ground Zero. Pasiuna nang giaprobahan sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ang moabot sa 10 milyones ka pesos nga financial assistance alang kini sa General Santos City kinsa mitabang sab sa panahon nga miigo ang magnitude 6.9 nga linog sa Sugbo. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Velocity WHP Tatak RMN. Kung sa may flash report din girespondihan karon nga alarma sa kapulisan, Radyoman Joseph Roskingano on sa may latest kasaman JQ. Kasaman JQ? Yes, salamat kasama Radyo Balaida live and direct sa may interim building no sa Unit 2 Carbon Public Market sa Dakbayan sa Sugbo kasama Radyo Balaida. Labo ng usa ka fetus no kung puyang na diskubrihan nakita diri sud sa Pansayan sud sa CR no public toilet ni may kasama Radyo Balaida. Gikan ka sa may kanhi katog Freedom Park nga nimo karong barracks kaning daan Calderon padung sa Bato Ermita unahan gamay sa barracks mao ni ang interim building nya Calderon Street ni niya diri sud sa kani nakita nato sa video kasama Radyo Balaida mao ni ang Pansayan no mao ni Pansayan mao ni ang comfort room no sa female nga CR kasama Radyo Balaida niya diri sa sud no ang usa ka puya kun pito so pa nato matino pa nato masuta kung unsay gender ani babae ba nilaki sanglit gipabot lang sa Carbon Police Station 5 ang mga sakop sa scene of the crime operation suko aron matino masuta kung unsay gender ani no babae ba nilaki unya pa sa to masayri kasama Radyo Naida kung unsa man no pilay panuigon 8 months pa ni 9 months pa ni 7 months pa ni kay wapay naka-determine no wapay nakakuha ka sa mga gitanaw ni sa investigator sa kapulisan sa Carbon nga i-confirm ng nila nga doon na may report nga doon na kuya bata nga nakita may lagi confirm result sa CR sa inisyato nakuha ka sa mga Radyo Naida gisod sa trash can no ang maong puya doon ay mga CCTV camera rin ikaw kanato ikaw ang CCTV camera no base makatabang ni kung kinsay nisod nisod rin no nga aron hibaw kung kinsay babae naglabay ani gibutang ba ni gilabay ba ni or diri ba ni makuha isod sa comfort room or unsa man no mapani atong kuan no nanay mga duty investigator nagsukit-sukit no kung kinsay mga lisod igawas diri sa mao nga comfort room kasama ka Radyo Balaida no so nagkagulian karon ang mga manindahay okay ang mga negosyante gagawin negosyante sa mga tanon lagot mo isda guban pang mga negosyante diri sa Carbon Public Market labot ni mao nga hitabo karon kasama ka Radyo Balaida no di pa nato makuha na to ito atong kamera di sa tamusogay na may police line. So gipabot na lang sa kapulisan kasama ng Radyo Balaida sa Carbon Police Station 5 mao ang soko no aron nila ni siren at ila matino kung unsay gender ani babae ba ni lalaki nga fetus nga nakit Andre so sa comfort room kasama so pasad matino kasama JQ no kung pila ni kabuan ang maong fetus or puya nga nakit andron diha. Yes kasama ng Radyo Balaida gani ang pulis sa makadetermine kung sa gender no samot na kung ilang ang panuigon na ni no sila ba ni 9 months ba ni 8 months ba ni no so far niya siya to nako adun ni sulti nako gani nga babae pero ato na double check no kay matod pa sa pag migaway dire wa pa nila ma-determine no kung sa gender kunya ba sila di ba sila masabi sa sila kay bao kung unsay kuan ba panuigon sa maong puya kung bata ka sa mga for clarification kasama JQ kaysa to pangalan o kasi nakakita sa maong puyasod sa maong public CR? Wa pa na tumawag sa mga Radyo Balaida no. May mga tanong diri kay na may gamay tindahan diri no. Ay ganay mga boss. Kalita na ko tawag ning gwardiya no. Okay. Kalita na to ning may murag kalita kayo mo patagamay diri, mo bila tagamay diri. Parikoy, kasi may nakita ko na parikoy. Kasi may nakita ko na diya sa mga kuya. Atong pinanso sa atin siya. Pinanso may nakita kanang tiglimpyo. Tiglimpyo. Tiglimpyo no at kuan ka sa Radyo Balaida tiglimpyo sa CR may na nakita no sa
maong puya no diri sa may kuan man ni Unit 2 Carbon Public Market kay nagdugtong rami nagdikit ng 1, 2, 3 nya kaning interim building kasama ng Radyo Maida kabantay atong duna gani barracks no nang gikan ka sa may USGR kaning dana gani sa do sa USGR nya matubang ka sa barracks left side musod kaning Calderon Street ni kaning dunay padong sa musod kag Bato Ermita nya mao ni ang kuana no mao ni ang build ang CR nila dapper na ni sa kuan pulso di sa kuan sa interim building nya dapper na ni sa karsada ilang CR pero musod kaning CR na mga tindahan nya makita ra sa mga tindira diri og nininda diri kung kisay musod gawas sa CR no nya dunam say nagbantay diri sa CR kasama ang Radyo Manaida na nagbantay na mo na nagbantay na silbi na ni Katalin dunay beranan no musod ka sa CR kung CR ka nani beranan ay namay naglamisa diri na doon na sa nagbantay kasama ang Radyo Manaida so posible kini nagbantay diri ni ka ibaw ni ka bantay sa nagbantay wa ka bantay kung kisay naglabay nagbutang sa kuya diri sa comfort room kasama ang Radyo Manaida so ato ning sutaon no kay pero posibleng karon ginang adlaw gi bilin or gi abandon di kasama JQ. Yes kasama Radyo Maida kay buntag wala pa man ni buntag udto. Ning hapon na diskubrihan kasama Radyo Maida. Unya mo na kinsa ka ni inahan no naglabay ani gibutang pa ni gilabay do na ba nakuha wa sa ningon dunay nakuha ang result sa CR posible gilabay ni gibutang ri sa praskan kasama Radyo Maida no sa basurahan ni taon gilabay among puya kon pitos kasama Radyo Manaida. So doon na may CCTV camera bas makatabang niya sa investigasyon kung kinsa nagbutangan ni naglabay ni mong kuya dito sa comfort room kasama nga Radyo Manaida. So ato pabuton kasama ng Radyo Manaida no ang development ni kung ugaling doon na himon ng investigasyon ng kapulisan sa Carbon Police Station kasama nga Radyo Manaida. Mana no ato gagi labot ni mo sa kapitos kung kuya nga nakitaan so sa comfort room diri sa interim building sa Unit 2 Carbon Public Market sa Cebu City. Ako si Radyo Man Joseph Huescano. Mayong gabi, tatak ka RMN. RMN DYHP Flash Report. Nadungog ang report ni Radyo Joseph Huescano pasilan kisa may way po angod nga inahan o nagabilin atong nakabado din taon sa fetus wa pa hibaw kung pila ka buwan no ang maong puya nag-abandonar sud sa usa ka public toilet diha sa interim Carbon Public Market diha sa Unit 2. Padayon pa nga giila sa kapulisan o gipangita pinagi sa mga available nga mga CCTV cameras, may makuha nga mga CCTV footages kung kisa may posible nga nisulod sa comfort room og nibili ni adtong usa ka puya nga lisod og plastic. Ato oras sila 5:34 kini nga portion dalit kanato sa DTX 500 iko naghambin ba mga sakit karong panahon na mag DTX 500 na matag adlaw. Dinakanit siya ng tinikan sa paliyang nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mubo, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw makatabang na makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o gaban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. Ato oras sila 5:35 sa kahaponon ang kakapulisan sa syudad sa Sugbo niawag sa mga Sugboanon na magbantay sa lain nga modus karon sa mga kriminal labi la katong mangilad, mga tindahan ang punteriya, mga establishments ang target katong mga makamatikod nga dunay mga kadudahag lihok nga moanha di as yung establishmento ang uban magpaila nga customer ang uban na daghan pa kay pasaring daghan pa kay istorya apan mangila di o mabiktima gipahimangnuan nga kuno galing dunay mga kadudahan hala i-report dayon sa pinakaduol nga kapulisan o police station. Kasama mo sa balita Radio Man Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. May pahibangno karon ang kapulisan sa syudad sa Sugbo sa bagong modo sa mga kriminal din mo adto kini sa mga establishmento ug magpailang nga gisugo sila sa tag-iya sa building aron kuhaon nga abang sa balay o kaha tindahan ug mahibaw-an na lang nga nabiktima na sila sa pagpangilad. Usa ka insidente nitabo sa barangay Guadalupe sa miaging semana dinho sa kalalaki ang binuol sa usa ka tindahan ug may pahibaw nga maningil siya sa abang siyang pwesto sulod sa duha ka buwan subay sa sugo sa tag-iya sa building tungod kay misalig siya sa bagong
mga tao kay disente kini nga manamit, gihatag sa biktima ang bayad sa abang nga mobalor sa 4,500 pesos. Nakapakita usab ni og logbook sa mga gipaningil nga renta sa tindahan ang suspitsado nga nagpamatuod nga legit ni nga gisugo sa tag-iya sa building. Apan dako na lang ang gihang katingala kaysa dihang gisuwayan niya og picture ang maong lalaki, kadit lang kini nga milakaw og gamidali pagsibat og dinhin na siya nagduda nga nailad na siya. Tungod ani gi-report sa biktima ngadto sa Guadalupe Police Station ang maong insidente og nasuta sa investigasyon nga doon na pay lain nga biktima sa suspitsado sa susama nga modus. Si Police Lieutenant Colonel Franco Rodolfo Oriol, ang Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, mibutyag nga mihimo na og lakang ang kapulisan nga madakpan ang maong suspek. Awhag lang niya sa mga Sugboanon nga kung dunay moduol og magpaila nga kolektor o kahamaningil sa abang sa balay, dili dayon mo tuo kinahanglan nga sutaon una kung wala ba siya ilara. Ang atong gihangyo kung na may madawat ang mga establishment ni palihog lang atong i-check ang ilahang authority nganong mo kanang sa ilahang mga modus ba labing una tan-awon niya ang legalidad kung unsa may authority niya para pag-ingunanan ng mga modus o galing duda sila sa ingunanan ng mga sitwasyon, mahimo silang anytime mo dangop lang sila nga to sa mga nagkalalain o labing dool na mga opisina or police station para sa ingunanan naman tayo mga available na mga investigator nga to para mapa-imbestigahan na to og tarong. Mausab ang tambang ni Cebu City Mayor Nestor Archibald sa mga Sugboanon nga dili dayon musalig ni bisan kinsa aron dili sila mabiktima sa mga kriminal. Mato sa mayor nga ang dakbayan sa Sugbo misaka na ang populasyon ug niabot na kini ngadto sa 1.4 milyones ka mga tawo. Tungod sa kadaghan na sa mga tawo nagkalain-lain na lang ang mga modus sa mga kriminal nga angayan nga bantayan nga dili sila mabiktima. Klase-klaseng mga tao, klase-klaseng mga modus operandi ang kaning mga tao nga muanha sa atong mga building or magna sa streets, ayaw gid mo pagsalig. Okay? Now, kung mahayo o grant, ayaw gid mo pagtuo nga siya mauna siya ang tag-iya. Make sure nga kinahanglan gani ug naa sila mga ID identification o niya kung naamoy reklamo o naamoy pagduda, tawaga ang pulis. Si Mayor Nestor Archibald, misali ginoon ng mayor sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo sa anglit miubos man ang street crime sa nanglabay nga mga buwan tungod sa police visibility. Kasama mo sa Cebu City Police Office ang inyong radyoman or musaman DYHP, Tata Carmen. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:37 sa Kapunon mga kasama. Samtang sa lugang pang balita, si Defense Secretary Sani Angara o Presidente BBM ni-inspeksyon sa mga tunghaan sa General Santos City nga naapektuhan sa magnitude 7.8 magnitude nga linog. Ato nga i-check ang latest update sa report ni Radio Man Remart Pugoy. DYHP RMN Report. Kini nga balita atod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, gi-inspeksyon nila ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ug Department of Education kon DepEd Secretary Sani Angara ang mga tunghaan sa General Santos City nga naapektuhan sa migong linog ni adtong Lunes. Kauban usab ni PBBM ug Angara ang uban pang mga cabinet secretary nga sila si Department of Public Works and Highways kon DPWH Secretary Vince Dizon, Department of Social Welfare and Development kon DSWD Secretary Rex Gatchalian ug Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr. Lakip sa nabisita sa presidente ug sa iyang mga kabinete ang Romana at Shalon Integrated School ug General Santos City National High School aron masusi ang kahimtang sa maong eskwelahan. Gikumusta sab ni PBBM ang kahimtang sa mga magtutudlo ug uban pa mga personel sa mga apektadong tunghaan. Samtang gisugdan na sab kanong adlaw sa DepEd ug DPWH ang ilang joint inspection sa mga school building ug uban pang mga pasilidad sa General Santos City ug mga kasikbit nga mga lugar nga naapektuhan sa maong kalamidad aron masiguro ang kaluwasan sa mga tinun-an ug kawanin ni ini. Kasama mo sa balita, Radyoman Remart Pugoy, DYHP, Tatak Aramen. HP News Updates. Type ang inyong tubag kung asa man to nga city. Nung nibisita si Education Secretary Sani Angara o Presidente BBM karong adlaw aron pag-inspeksyon sa mga classrooms ug uban pa nga mga school buildings dito sa maong area mga kasama. Ang inyong tubag nagpaabot og 200 pesos nga premyo kuno galing nasunod atong mga mechanics og natubag sad ang ato ang pangutana karong hapuna sa DYHP News Update. Tubag na ha, ato pangutana asa man tong city dito sa Mindanao. Nibisita si Presidente BBM og si Education Secretary Sani Angara. At oras sa 5:43 sa kahaponon.
Samtang ordinansahon alang sa safety o kaluwasan sa paabangan sa mga balay di sa Dakbayan sa Mandawi ipaubo sa public hearing. Kasama mo sa Balita Radio Man, Ken Galaneyang. DYHP Tatak RMN Report. Ipaygayon ang mga dawang public hearing alang sa ordinansahon para paligunon pa ang safety o ang pagsiguro sa kaluwasan alang sa mga paabangan nga mga balay diha sa Dakbayan sa Mandawi. Gidapit na mutambong sa public hearing ang mga nagpaabag og kwarto, mga boarding house, apartment ingon man ang lodging house sa maong syudad. Gisugod mo sa proposed ordinance mo ang pagbutang og labing menos usa ka fire extinguisher, ingon man ang pagparehistro sa tanang informal residential rentals ug ang pagsilot sa mga dili motuman sa ordinansa. Tuyo sa pagpatawag og public hearing mo ang pagpaminaw sa opinyon sa mga stakeholders o posibleng maggamit kini alang sa mas pagpalambo pa sa ordinansa. Ang public hearing himon sa Session Hall sa Mandawi City Hall. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi ang inyong Radio Man Ken Galinea, Tatak Arimen. Radyo mo Nationwide. At oras sa 5:44 sa kahaponan, mga kasama. Istorya tag tinuod, inignay diabetes o high cholesterol, murag bawal man tanan, bawal ang tamis, bawal ang soft drinks, bawal ang humba. Pero kadiyot lang, na ako'y good news, dili tanan bawal, dili tanan usa ka dakong no. Pwede ka moingon og kusog nga yes to Glucopro, ang super fiber drink nga motabang magpaubos sa blood sugar o cholesterol. Imna ni with meals ug ubani og saktong diet og healthy lifestyle. Dili pud nitong typical fiber drink nga murag tambal. Lami man gud ni, winter melon kaayo ang lasa, pero no sugar added, cholesterol free, ug dili magtibugol, maong smooth and refreshing. Pwede adlaw-adlawon kay angay sa tanang klaseng meals. Mauna diha sa ako mga kabarangay, nga gikapoy na sa puro no, o ganahan og lami, pero dili maka-guilty. Say yes to the super fiber drink. Say yes to Glucopro. Use under medical supervision. Unilab quality yan. At oras sa 5:45, duga pa mga balita mga kasama DYHP Sumbonganan update human sa mga pahinumdo. Rita sa mga balita nga nahipo sa tuang CNUCOM interns mga kasama mga empleyado sa usa ka fast food chain dito sa Mindanao, gihatabak og hinabang. Natagag hinabang sa DSWD. Kasama mo sa balita CNUCOM intern Trisha May Quizon. DYHP Tatak RMN Report. Gihatagan og family food pack sa DSWD Field Office sa Suksargen ang 98 ka mga empleyado sa usa ka fast food chain sa Mindanao isip kabahin sa pagresponde sa gobyerno aron pagsiguro nga adunay sila mga pagkaon nga madala alang sa ilang mga pamilya taliwa sa miigo nga trahedya sa ilang lugar. Dakong hagit og pagsuway ang giatubang karon sa mga trabahante human nahugno ang edipisyo nga ilang gitrabahuan tungod sa 7.8 magnitude nga linog. Ang temporaryong pagsira sa mga establisimento nakaapekto dili lang silang trabahuan kundi lakip na silang panginabuhian matag adlaw. Ni paniguro ang DSWD nga magpadayon ang ilang paghatag og suporta sa mga nawadan sila mga panimalay tungod sa linog, lakip na ang mga trabahante nga nawadan og trabaho tungod sa maigo nga kalamidad. Kasama mo sa balita, Trisha Miquizon, CNUCOM intern, DYHP Tatak, RMN. Radyo mo Nationwide. Atong oras sa 5:55 sa kahaponon, samtang LTO 7 nang hatag og breath analyzer sa Cebu City. Kasama mo sa balita si CNUCOM intern Ereka Premasio. DYHP Tatak RMN Report. Formal nang gituno sa LTO-7 ang mga breath analyzer ngadto sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo sa tinguha nga mapalig-on pa ang pagpatuman sa traffic rules o mga balaod, ilabi na ang pagbatok sa mga magmaneho nga nakainom ubos sa Republic Act 10586. Personal nga gidawat ni Cebu City Mayor Nestor Archival uban ang pangu sa Cebu City Transportation Office kun CCTO nga si Raquel Arce. Ang mga ekipo gikan sa LTO-7 uban usab sa pagpangu ni LTO-7 Regional Director Attorney Wendell Dinglasan ubanan pa og demo bahin sa saktong paggamit sa mga ekipo subay sa traffic enforcement. Pinaagi sa maong kahimanan dali ra mailhan ng mga driver nga nakainom, paghipos og saktong ebidensya ug makatabang sa pagpugong sa mga aksidente sa kadalanan. Kini nga lakang kabahin sa tinguha sa syudad nga mogamit og modernong teknolohiya alang sa pagpalig-on pa sa mga balaod sa trapiko ug mamahimong mas luwas ang dakbayan. Kasama mo sa balita, Erika Premasio, CNUCOM intern, DYHP Tatak RMN. Radyo mo. At oras sa 5:56 na sa kahaponan mga kasama 2026 Regional Science and Technology Week sa DOST sa ulugon sa buwan sa Hulyo. Kasama mo sa balita CNUCOM intern Abetha Jane Hincono.
DYHP Tatak RMN Report. Iselebrar sa Department of Science and Technology kon DOST Region 7 ang 2026 Regional Science and Technology Week kon RSCW for Central Visayas sa buwan sa Hulyo. Niimbitar ang DOST Region 7 sa mga local content creators o mga vlogger nga nakabase sa Central Visayas nga magkulab og mocover sa maong dakong kalihukan, di nagkadayang activity, lecture o interactive session ang himuon. Gitakda sa Hulyo 13 ngadto sa Hulyo 15 ang ipahigayon nga selebrasyon. Ang RSCW for Central Visayas usa sa labing dakong selebrasyon kabahin sa siyensya, teknolohiya, innovation, culture, community technology ug STEM education. Kasama mo sa balita, Abesa Jean Incono, CNU-Com Intern, DYHP, Tatak, RMN. Radyo mo nationwide. At oras 2 minutos sa di pa paglasay ang kagabion mga kasama samtang kapin sa 500 kamatinunan sa Sinsin Elementary School. Nakaduwat og hinabang gikan sa RMN, DYHP ug sa IFM sa Uplan Balik Eskwela program. Kasama mo sa balita, CNU-Com Intern, Sheena. Sheena Alferez. DYHP Tatak RMN Report. Nakadawat og tabang ang 531 ka mga tinunan sa Sinsin Elementary School sa Barangay Sinsin, Cebu City, pinaagi sa Uplan Balik Eskwela nga gipanguluhan sa DYHP RMN Cebu ug 93.9 IFM Cebu karong adlaw. Gikaabag usab sa atong sibyaanan ang nagkadaiyang volunteers ug brand partners sa pagpahigayon sa maong inisyatiba. Nakadawat ang mga tinunan og school kit, bag, bath soap, alcohol, bawnanan ug uban pang kahimanan pang eskwela. Nakigtambayayong sa RMN Cebu ang IPI, Plemex, Dunkin, Virginia Incorporated, Pugad Lawin Cebu Chapter, Team Saag, Sniper Cyan Blue 155, Ubek Street, Photographers Club of Cebu Incorporation, LFP Transport, Creative Studio 87 Photography, Agri-Co-op PH, Mega Review and Tutorial Center, George Ann's Barbecue, Don Simon o Unique Toothpaste. Nipakita og nihatag usab sa ilang suporta ang Nuwatay og hugpong sa mga berbero sa Subo pinaagi sa paghatag og libreng serbisyo sa hilot og tuping ngadto sa mga benepisyaryo. Sa laing bahin, nakadawat usab ang mga magtutudlo og gift bag gikan sa IPI isip pasalamat sa ilang sakripisyo subay sa pagbalik sa klase karong semanaha. Kasama mo sa balita, Gina May Alferez, CNU-Com Intern, DYHP, Tatak, RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:59 na, mga kasama rin kayo nagsalamat sa naglangkob sa ato ang Uplan Balik Eskwela program nga gipahigayon kaganinang buntag dito sa Sinsin Elementary School pinamanguluhan katong station manager sa IFM Idol Boyki o mga kauban ng idol mga DJ sa IFM ug mga ato nga personnel diri sa DYHP RMN Cebu. Lain-lain lang na ato ang mga programa agig tabang gihapon sa mga kaigsuunan diri sa Cebu labi na sa mga ginikanan ginagmay nga tabang pag minus-minus sa mga gastuhan labi na kay balik eskwela na usab. Samtang dito sa Mindanao mga kasama ang DYHP o ang IFM padayon na usab nga nanuktok sa inyo mga kasing-kasing alang sa dugang tabang. Sa atong gilusad nga Uplan Tabang sa DYHP ug IFM alang sa atong makaigsuonang biktima sa linog dito sa Mindanao. As of karong adlaw gikan sa atong pagpanawagan, paglusad sa mga panawagan kagahapong adlaw mga kasama o hangtod karon sa atong padayon nga pagpahigayon nining Uplan Tabang alang sa Mindanao, tawag sa pagpaambit ug paghiusa. Malipayon mi nga mopahibaw di kaninyo sa DYHP ug IFM mga idol, mga listeners, mga viewers sa DYHP ug IFM gumikan kay sa ato ang tampo-tampo. Maginagmay man o sa mga kantidad nga kayang-kaya kaayo sa ato mga bulsa ug sa atong kasing-kasing. Usay makaingon gud ta nga Lord ang imuhang grasya nga nagdagayday sa matag pamilya nga nagpaminaw sa DYHP ug IFM dalaygon kaayo. Gumikan kay wa man kita personal nga nahimamat ning ato ang mga donors, ato mga listeners ug viewers apan pinaagi sa atong Sibya sa radio ang inyong pagsalig ug ang inyong takos nga paghuna-huna sa gidangatan sa atong mga kaigsuonan sa Mindanao nga biktima sa linog. Usa ka makadaig nga buhat gumikan kay
balanggali 24 oras karong adlaw ang ato ang nadawat nga donation gikan sa GCash o gikan sad sa cash donations nga gihatod diri sa ato ang Sibiyaanan mga kasama. Agi pag-update kaninyo din ha, so far as of alas 5 kaganina nga hapon no nya nadugang-dugangan pa mi ginagmay karon ang ato ang donations kay mag-alas 6 naman ta sa kagabihon. So GCash donations and cash donations overall ni total na kita karon og 549,064 pesos and 73 centavos. 549,000 ka pesos, 64 o 73 centavos, 594,064 pesos and 73 centavos. Tiaw mo na, halos na 600,000 pesos sa ikaduhang adlaw karon sa ato ang paglusad sa Uplantabang mga kasama. O kita sad ko no sa mga pasalamat sa ato mga sister station dito sa Mindanao labi na sa General Santos City nga gi-share kining ato ang post updates sa ato ang donation no sa Uplantabang. Ang atong station manager dito sa RMN Jensen, si Ma'am Ina Daven, sa iyang message niingon gud nito sa iyang post sab nga makatandog ang mga efforts sa mga Sugbuanon o sa tanan nga mga naminaw listeners and viewers sa DYHP gumikan kay dako kay ni ikatabang no sa ato ang mga biktima sa linog dito sa Mindanao area mga kasama dito sa Jensen. Dako sad kaayo ang danyos sa moong katalagman mga kasama mo nang ang ato ang efforts ang tanang tinguha nga atong nausa pinagi sa atong pagpanawagan kaayo bililong no dako kay butang sa atong mga kaigsuunan karon sa Mindanao nga sayod ta karong panahona karong mga gutlua karong mga orasa na ang kabalaka na ilahang kahingawa sa ilang sitwasyon nga daghan ang wala sa ilang Pinoy-anan karon gumikan ka nagpadayon pang aftershocks. Munang ato mahinumduman no ang nahitabo in town sa Northern Cebu para hisgot lang ni ato miaging tuig o ang ilahang nga mas kusog pa makaingon makapanglingo-lingo gyud ta and managiingon nga ang mga panghitabo ang mga sitwasyon nga nahiaguman nato dunay mga rason ang tanan o maka-reflect lang pud ta o padayon nga mo palig-on no magpakalig-on sa atong mga pag-ampo ingon man sa atong panaghiusa no sa pamilya sa atong mga paryente sa atong mga silingan because life is not certain di kita makakahibaw sa mga oras sa mga gutlo sa mga adlaw no nga usay atong dangata ug unsay mahitabo mao nang bisan man sa atong kapobrehon bisan man sa atong limitasyon matag usa apan kuno galing bug-os atong kasing sa pagtabang ug pag manggihatagon nagigahapoy bili ug nagigahapoy dakong kahulugan ang atong pagpakabuhi diri sa kalibutan. Munang kami padayon nga nanuktok ang DYHP ug IFM sa inyong mga tabang mga kasama atong ikadugang no kaning tanan nato nga natigom as of today madugang-dugangan pa pinagi sa inyong tabang diha pwede ninyong ihulog sa ato ang GCash number 0991-207-9880. Kung galing natay mga listeners and viewers diya or mga nagpaminaw karon nga maglisod og send no kay basin og mabisi na pwede sa dinyo nga i-send sa lain pa yung GCash number na to. Pwede sa ka-Idol Tweety ka Ilaika Jane Joy Hanaban Ilaika Joy Hanaban 0927-648-2390. Ato balikon ha, kang kasama ang Idol Ilaika Joy Hanaban, Idol Tweety ni nga number 0927-648-2390. Ako do galing usab. Pwede sa dinyo ma-send sa dahil pang GCash number under Caroline Rilien. No? Kaning mga numbers nga ako itong i-provide karon mo ni ato mga alternative numbers nga pwede ninyong kapadalaan sa inyong hantabang. No? 0993-590-8029. Pwede ninyo nga mapa-abot ma-transfer o baka ma-send ang inyong cash donations or GCash numbers ani ha 0993-590-8029 under Caroline Rilien kasamang Ken Galanea. Ang real name diya sa GCash 0993-590-8029 or kang kasamang Idol Tweety Ilaika Joy Hanaban 0927-648-2390. Pwede sad ka kasamang Remart Pugoy
0916-525-5663 mga kasama. Napag-provide nga GoTime account si kasama Marisa Abadies sa mga nagsunod karon unya nagtanaw karon sa ato ang Facebook Live sa atong screen karon unya gipin post po din nato sa ato ang page mo nag-una gyud nga post nato. Pwede ninyo i-scan dayon o kaning QR code aron direct dayon inyong pagpadangat sa inyong tabang o kuno galing InstaPay pinagi sa BPI account ni kasamang Jane Christine Gallardo kakasamang Jane. I-scan lang po ni ato ang QR code karon nga gi-provide diha sa ato ang Facebook page sa pin post tanawan ninyo din ha o baka kaning ato ang screen karon or sa mga numbers nga atong gi-provide baka sa ma-review ninyo ang mga numbers account numbers nga pwede ninyong kapadalahan sa inyong tabang. Nakausap pa sangan sa station manager sa DYHP Attorney Rufil Banyok sa IFM Idol Boyki sa ato nga mga naglangkob diri sa DYHP News and Public Affairs Department, Technical Department, Sales and Marketing Department, sa Research Department, Drama Production Center. Kami diri sa DYHP padayon nagkahiusa ingaman sa IFM sa ato mga tinguha nga makatabang ta no sa ato mga kaigsuonan nga biktima sa linog dito sa Mindanao. Makaingon gid ta sa mga nasinati nato nga sunod-sunod in town nga mga kalamidad diri sa Cebu. Makaingon gid tag di gid lalim. Kami bitaw nga nagtan-aw diri sa mga footages, sa mga images, labi na nga masagap din nato nga mga balita. Makaingon gid ta sus. Lord kanunay nga giyahan og kanunay tag hatagan og kalig-on og labaw sa tanan sa mga ayong panglawas unsa may mga nasinati nato nga kalamidad, mga pagsuway sa tagatagsa nga kinabuhi naot nga kining tanan atong malampasan ug hatagan tag kadasig nga kanunay magpakabuhi unsa may mga pagsuway na anato matag adlaw. O mo na rason nga sa kalisdanan karon bisan sa kapobrehon apan inutid gihapon kaayo nga makatabang ta sa ginagmay mga pamaagi. Kuno galing walk-in donation ang inyong ipadangat karong hapuna o karong gabiuna og mabaka o sunod ugma samtang wa pa rin nato ma-turnover ang maong kantidad pwede ra kayo no sa ato ang broadcast center sa DYHP and IFM diri sa Capital Central Hotel, Iscario Street. Capital Site, Dakbayan sa Sugbo, pwede niyo itunol ang inyong donation at po na nga i-record. Kung galing ang uban, magpahimo sad sa mga acknowledgement, muhimo sa daan, alabi na kung galing mga companies nga magkinalag acknowledgement, pwede sa tanga mo pa muhimo, aron accounted for ang inyong pag-donate diri at the same time, kami sa diri na po'y guide. Ato balikon as of alas 5 kaganina ang ato ang donation sa moabot na og 500 kapin sa 500,000 pesos no so kad sa atong pagpanawagan kagahapon sa paglusad nato kasamang Nestor Imagine karong adlaw na natay 549,064 pesos and 73 centavos o sa kaadlaw karon kadong adlaw nato nga paglusad o kining tanan nahimong mas kusgan nga tabang o kining tanan nagdemonstrate sa tanang tabang gikan sa gamay ngadto sa pinakadako nga amount apan ang meaning ni ana mao ka panaghiusa og labaw sa tanan ang gugma mga kasama. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar sa kanunay DYHP #1 kani ato og karon DYHP lagi hapon kay Diyos og ang katawan mao'y among Makausap pa daghan kay salamat kaninyong tanan mga kasamag mga idol. Ato oras sa lasay sa 11 na sa kagabion sa di pa ko malimot una no ato nga pagpasalamat una sa ato ang DYHP sumbunganan segment nga taliwa sa kahagipon sa atong oras sa atong mga balita sa atong mga news updates apan sa gayon nga doon na tayo mga panawagan or sa atong DYHP sumbunganan portion kagahapon sa atong natabangan alang sa pagpakemo sa ilahang igsuon katong taga Busay Panamungahan Cebu nga si Johnny Tanghian naka turnover ta kagahapon og 4,000 pesos kato sa igsuon nga may nanawagan diri sa ato ang Sibianan. Daghang kayong salamat ang igsuon ini nga ato giturnoveran kagahapon di ay pahabubo nga pasalamat alang kaninyong tanan alang kanatong tanan nga nipaambit sa grasya nga taliwa sa mga kalisdanan karon na pa nagigapon sila na dawat gikan ninyo pinaagi diri sa DYHP ato ning paminawon.
Dako na kayo nagtabang na mo. Nang salamat sa mga nitabang ani para sa akong manghod. Dako na kayo nagtabang na mo. Daghang kayong salamat sa mga naghatag ani. Nang salamat sa mga Mga kasama niyong inadungog ang pagpasalamat sa igsoon ni Johnny Tanghian sa Busay Pinamungahan, Cebu sa ilahang nadawat nga tabang 4,000 pesos ikan ninyo mga sukin di paminaw. Pinagi sa tong program sa DYHP Sumbungan mo na muingon mauplan tabang man, mauplan balik eskwela man. O guban pa nga mga gitabangan na to matag adlaw ang kadaghanan ini diligin nato mga on air na lang apan ang pinaka-importante labi na kuno galing madungog sa kahanginan mo atong nahatagan pod og highlight apan ang usapod sa pinakalapat nga serbisyo sa DYHP mao ang ato ang complaint and the legal action diri sa DYHP no kauban nato sa atong ang kaubanan sa News and Public Affairs Department Radyoman RB Veloso, Radyoman Benji Tanghian, Attorney Buan Alguno, Attorney Rufil Fernandez Banyok mga kasama itinabangay sad mi diri para sa pagpanerbisyo sa atong mga bisita nga mudangop diri sa DYHP sa matag adlaw nga tanan. Ariyo na ta sa DYHP Answer to Win promo pahalipay na sabni no alang sa ato nga mga kasama nga nakatubag sa ato ang pangutana karon ug naka-follow sa atong mechanics sa atong pangutana karon. Asa man dapita, asa man to nga syudad dito sa Mindanao nga libisita si Education Secretary Sani Angara og si Presidente BBM karong adlaw ang tubag sa atong pangutana General Santos City. Congratulations, naka-like ug follow sa DYHP RMN Facebook page. Ingon man naka-like og naka-follow usab Attorney Rufil Fernandez Banyok Facebook kana dunay blue check mark og ni-share sa atong live program karong hapon. Daghan kayong salamat sa pagpaminaw sa DYHP. Congratulations. 200 pesos Jovelyn Abendan Porano. Ma'am Jovelyn Abendan Porano, i-message lang ang imuhang kompletong pangalan o ingon man ang imuhang GCash number mga kasama o ganing ato ang winner karon para mapadalhan sa ato ang premyo nya og mapuhon na no kay dili na maron office hours. Ato oras alas 6:14 na diya unay masulubong pahibaw gipahibalo ang kamatayon ni Comedes Bontilaw Bihag ang yanghaya na karon sa Catives Guba, Cebu City. Giawhag ang mga kaliwatan, mga paryente, labi na nga taga Kasili, Pitos, Konsolasyon sa paglitok og pipila ka mga pulong sa pag-ampo alang sa kapahulayang dayon sa kalag ni Comedes Bihag. Nagpahibaw ni ini mga paryente ni Sani panaw intaw nga si Comedes Bontilaw Bihag pinagi ni kasamang Jennifer Dato Menyosa. Dahil papahibalo sa mga kasama ang kamatayon ni MC Adam Neni David. Mga paryente ni MC Adam Neni David or David ang namatay ni atong June 3 Miyerkules sa gabi sa edad nga 72 years old. Yang haya na karon sa Ramos Chapel dool sa Barangay Ramos. Ilubong karong Hunyo 12 adlong Biyernes ang Misa Requiem sa Santo Rosario Parish alas 2:30 sa kahaponon isunod ang panglubong sa Carreta Public Cemetery. Nagpahibaw ani nanawagan Myrna David asawa sa namatay pinaagi ni kasamang Nimble James Quinones sa ato ang technical department ng mga pahasubo.
At oras sa lasay, 16 na sa kahapon mga kasama karong panahon na importante kang proteksyon kontra sa mga sakit nga dala sa lamok nga Aedes aegypti sama sa dengue. Mao nga aniya na EXL All-in-One Skincare Oil balan og tabang nga tabatok sa makamatay nga dengue. Ang EXL All-in-One Skincare Oil dili lang kini basta skincare massage oil, ginama kini sa puro nga lemongrass essential oil mga halamang gamot nga mao'y natural and secreparent property. Tabang nga proteksyon sa paak sa lamok sa natural ingredients ni ini makasiguro ka luwas epektibo ang proteksyon alang sa tibok pamilya. EXL All-in-One Skincare Oil sa itong pagpanghaplas mga kasama. Dobling purpose na ha. Makahaplas pa ka sa nindot kaing haplas at the same time makapanalipod kontra dengue, kontra sa mga lapaak sa lamok. EXL All-in-One Skincare Oil. Samtang sa itong pagpangapay mga kasama atong piliyon ng kape nga healthy, kape nga balanse kaayo ang lasa o kape nga affordable nga naghatag ka natong energy. EXL Coffee Mix 17 in 1. Ang mga ingredients nga naan ini mga sangkap nga naan ini native purple cord, arabica, ginseng, ginger, turmeric, nanoderma, mangosteen, malunggay, canela, bayabas o rosehip. Igo na nga makatagamtam ka sa kalami. At the same time, imo matagamtaman ang alibyo ug mayong panglawas. Labi na sa imuhang immune function, brain health, blood sugar control. EXL Coffee Mix 17 in 1. Palit na sa butika duol kaninyo mo order sub ha sa TikTok, Shopee, Instagram, Lazada. Order na. Add to cart na yan. EXL Coffee Mix 17 in 1. Unya mayong kagaminaw sab nato ni ahang ato sa Borja family, Lloyd Borja, Tata Joseph Borja ug sa akong mga ginikanan Paulino Paling Borja, Prensi Borja, diya sa Muabog Pilar Camotes from Jess Borja. Salamat kayo lanunog kita diya sa Camotes, mayong pagpaminaw ninyo din ha. Unya nagpaminaw usab maayong hapon nimo diha Ocelito Bintoy. Maayong hapon paki-greet lang ko always na naminaw Bintoy family diya sa Adunggoan Basak Mandawi City from Michael Bintoy kasamang Aida, salamat sa pagbasa way sa panyan. Sa tanang nga manaka-view nato karon sa Facebook page o Facebook live program naminaw sa ilang mga radyo daghang kayong salamat kaniyong tanan sa iyong padayon way puas nga pagpaminaw diri sa DYHP. Kasama Aida watching from Manila, pa-shoutout ko sa Barangay Plaridel, Libho sa Dinagat Island. Kusog data diha Sir Janjan Hagimet. Nya Wilson Manatol watching from Atabay, Hilongos Leyte. Bayang gabi niyo din ha. Jimboy Arsula Cam sa General Akayam. Ano nito ba kaganina? Ana sa Piquera. Bayang gabi ka sa mga Aida. From San Carlos City, Negros. Salamat kayo ninyo dia always nga nagpaminaw. At sa Boyles, makigreet na Eri Boyles ug Vanessa Peralta Buslon, Amariva, Nicolette Boyles, Ola Boyles ug Minik Boyles sa Ubay, Bohol. Mary Jane Pinesa, mayong hapon. Sa Kalunasan, Kalapi, Bohol, Ople Family, yes, mayong hapon ninyong tanan. Ato partner sa Master Control, kasama Mr. Homicilio, DYHP Digital, kasama Nimol James Quinones, Gerald Albios, Transmitter Site, Chief Tech Robel Boyser, Alan Taladoa, Oliver Ates, Jerome Yap, kini si Radyoman Aida de la Cruz Tampos. Salamat sa iyong pagpaminaw. Mga asoy ni Kuya Gulyat, musunod na. DYHP RMN Cebu, the official #1 Radyo Mo Nationwide.